Okay, daghang salamat no sa ikaduhang mamahayag nato mahitungod sa giapirmahan nga tema karong dapit sa kaudtohon mga igsoon. Usbo na ko ang tema nga ako ang ipanag-usahan karon mao ang kuan proposition nga the identity of true church o identification sa matuod nga iglesia. Ana maiso na anay mga basis diha base sa pahayag sa ato ang nagunang ni pahayag ganiha na anay mga basis giunsan po nila pagpamaagi ang pag-ila sa matuod nga iglesia o sa pag-trace back sa unang iglesia nga gitukod sa ato ang Ginoong Hesukristo sa unang siglo. Anay mga isoon alang sa atong pagpadayon sa mga naki-view sa ato ang programa sangka sa kamatuoran sa atong isoon Timmy Gandasan watching from Baluran. Kay maindapit sa kaudtohon nimo diha subang sa tibok ng pamilya usab diha sa atong isoon Ilmo Halanduni Ulario good PM mga brother maayong dapit po sa kaudtohon nimo diha isoon ubang sa tibok ng pamilya. Kay maisoon alang sa atong pagpadayon anhin dayon ta sa ato ang igsoon Silbert Dundoyano alang sa iyang tema nga panagisgutan karon in line sa tema usab nga gisgutan sa ato ang igsoon as Brad June Banal, the identity of the true church. Igsoon 10 minutos. Ang salamat kayo Brad Cherry. Okay. Ang identity sa true church actually dili man nimo siya gyud kinibang manumeruhan stricto lang og panalitan kanang among identity nga Roman Catholic Church. Part ra man na og but na hunaon pero gitawag na siya conciliar kay hiniusa man na nga desisyon gud sa grupo. Pero kung mutan-aw ka sa Biblia og imong sabto ng matuod nga iglesia pagkadaghang kayong timailhan. Una yung timailhan nga si Kristo gyud may gasugod o gatukod. Kung ato nang hisgutan kinahanglan ang magdala sa matuod nga iglesia mo angkon naa gyud siya pamatuod nga si Kristo gyud gasugod anang iyang pundok. Muna usas ilhanan. Then lain pa og asa gasugod Jerusaleman. So ang pundok nga sa Jerusalem gasugod mao gyud to ang tinuod katug yung gisugdan ni Kristo. So kung naay magangkon ron nga matuod nga iglesia unya Pilipinas ra gasugod, sa Amerika ra gasugod, unsaan man ka pagkamatuod nga iglesia na. Ang uban mo na lang na nga mangita na lang sila unsaon nila pag-justify mo nang mutungha ng pagtulunan nga kinahanglan na agyoy total apostasy. Tibuok nga pagtalikod. Maprasa na ang gitudlo sa mga Mormons. Dahil sa akong nahibawan, I hope nga mo respect lang po ang uban ani kung mao gyud ni atong stand kay mao man gyud ni atong nahibawan. Sa akong nahibawan ang INC gali Iglesia ni Cristo mao po na ilang gitudlo nga nahitabo kuno ang tibuok nga pagtalikod sa iglesia nga gisugdan ni Kristo mao nang nagkinahanglan na pog laing messenger nga sa among pagtuo sa atong pagtuong Katoliko dili man ta mo tuo ana kay ang iglesyang gitukod ni Kristo dili man gyud tibuok matalikod. Well naitag na sa Biblia nga massive nga pagtalikod daghang munuyhakaw nga mga pagtulunan nga mukontra sa matuod nga iglesia pero dili na siya kaguba sa iglesyang gitukod ni Kristo kay gisaaran gud ni Kristo nga bisan ang ganghaan sa impierno dili makabuntog. So to palig-on magpadayon ni Lucas 1:33. Punan pa sa gipasabot sa Mateo City 24:25 nga ang iglesyang gitukod ni Kristo alig-on yun kay gitukod man ibabaw sa bato. Gi-example ba kanang balay nga itukod ibabaw sa bato lig-on bisan pag bagyuhon unsa diha tingali ang bungbong siguro dili may pagkalansang or lababay lansang atong ana mahimo mga palid o mga tangtang pero kay natukod man ibabaw sa bato di gid siya matibuok malusno lig-on gid siya mahimo ang atop siguro di may pagka siguro substandard baka mga tangtang nya ato nang itandi sa atong pagtuo mahimong katong mga sakop nga dili kayo lig-on ang ilang pagtuo mahimong mga sana mga tagak or inunta lang wala kapadayon kay dili lig-on ang ilang pagtuo pero ang tibuok dili gid siya malusno kay giingon man nga ang balay itukod sa ibabaw sa bato lig-on di gid siya malusno so igingon ana paghulagway ang iglesyang gitukod ni Kristo nga kung mao na dili gid na siya completely matalikod o tibuok matalikod mao na nga kanang
mga nag-angkon nga matuod nga iglesia kay ang ngalan na as Biblia, ang gitudlo na as Biblia, mahimong naa sa Biblia ang ilang gitudlo, pero kung naay bisag usa lang katimaan nga dili sila kapasar, di gyud na tinuod nga iglesia. Kay paras gud anang kwarta kung pila ka timailhan nga gibutang diha sa Central Bank, bisag usa lang ka buok wala diha, piki gyud na, di ba? So kanapod ang matuod nga iglesia kay lig-on man ni, gapadayon man ni. So ato gyud hunahunahon nga si Kristo bagyog hay gasugod ana. Then og asa na nasugdi. Ako dili man jud ko mauwat ana kay balo man ta sa mga historical records nga di na ko mo sa isay balik-balik na mata ana. Ug kinsay gasugod anang INC, asa gasugod ang Seventh-day Adventist pod, kinsay prime mover gasugod si Ellen White, then Amerika, pagkadaghan kay sa Amerika. Di ba? Dahil napoy ato ang Pilipinas, pila ubay-ubay po ning nagsugod sa Pilipinas. Unya ang ilang convincing arguments tungod kay ang ilang gitudlo na sa Biblia. Ito pa ka na bang kopya-kopya strategy. Now ako dili ko mo subscribe anang kopya-kopya kay bisan ako makahimo ko ginana. Mahimo pod nga mag-organize po kong laing grupo, nganlan po na kog Iglesia sa Dios ba kay naa sa Biblia, Iglesia ni Kristo ba or kuan. Pero tingali kung mo dala kog ngalan ng Iglesia ni Kristo, di siguro musugot ang sik kung walay identity kay naa na may nag-una ana, di ba? Oh, butangan siguro na kog parang dili maparehas, mayon lang na kog Church of Christ, unsa may ibutang na kong description parang di gyud exactly maparehas. So mayon ana nga bisan ako pwede ko makahimo ana. Mangupya ko. Pero ang atong pinakabug-at gyud nga argumento nga is as an analogy nga dili basihan tungod kay naa sa Biblia ang ngalan, naa sa Biblia ang gitudlo, maingon din kang tinuod. Ang example ana kanang fake money. Di ba? Maingon ba ka nga kanang kwarta tinuod kay gikopya? Dili. Nya unsaon nimo pagsiguro nga fake na? Kung naay description diha nga gibutang sa mga authorities nga wala diha. Di ba? Pag ingon sa Central Bank, oy, klaro kayong piki kay wala tong gibutang na mo nga description diha o timailhan. So bisan pag gidala nimo ng ngalan nga tinuod tungod kay naay timailhan nga wala kan diha mo nang piki gyud ka. Na pres anang INC. Mahimong gikopya nila ang ngalan. Pero ang pangutana kinsay gasugod ana? Felix Manalo. Asag nasugdi Pilipinas. So mahimong sakto ang ngalan pero ang gihinganlan dili mao. So mao na siya nga ug moingon kag Iglesia Katolika Apostolika Romana dai na. Ako ngano makaingon kog Iglesia Katolika Apostolika Romana na kay kung tan-aw na to ang history natawag man gyud siya ana. Una, nganong gitawag siya Katolika? Disipulo ni Apostol Juan nga si Ignacio. Iyang gitawag og Catholic ang iglesyang gitukod ni Kristo. Karon sa logic, sa reasoning, kay gitawag man ni Obispo Ignacio og Catholic ang iglesyang ni Kristong tinuod. Mawala ba ang iyang pagka-iglesia ni Kristo kay gitawag siya Catholic? Be? Ang argumento sa usa ka pare akong dalon, kanang rosas hinganlan og laing ngalan, mawala ba iyang pagka-rosas? Di ba? Tingali, pangita mayon nga kanang rosas ngalan to Gumamila. Mawala ba ang iyang pagka-rosas sa diyang gingalan sa Gumamila? Tingali mo kisik-kisik ka, dili man na Gumamila kay lahi man ng Gumamila. Pero bisan pag hingalan nimo na Gumamila kay rosas man gyud na, rosas gyud na siya. So para sa na nga ang iglesyang gitukod ni Kristo gihingalan magkatoliko, siguro og dili ka modawat anang pulong katoliko di iglesia ni Kristo gyud na siya. Di ba? Muna sa reasoning ba ang iglesia ni Kristong tinuod gihinganlan katoliko mawala day iyang pagka iglesia ni Kristo. Ako example Silbert ako ngalan. Gihingalan po kog Bobby as my nickname. Now, dili na day ko si Silbert. Then, pagkadako na ko nga mahilig na kog butyag tinuod, naana po ko'y description nga Veritas. Tungod kay gitawag kog Veritas, dili na day ko si Silbert. Wrong interpretation. Di ba? Mao man yun na kay bisan gani ang mga igsuon natong iglesia ni Kristo kay balo mas lana kay ilam nang gikutlo-kutlo sila isang pasugo nga ang unang nakita sa history nga nagtawag og Catholic sa iglesyang gitukod ni Kristo, gipatik pag yun na silang pasugo. Si Obispo Ignacio kuno tinuod na. Pero ang gimugna ni Ignacio ang description, dili ang pundok. Kay ang gihinganlan niya Catholic, ang pundok raman pong gitukod ni Kristo, di ba? Dili man dautan mag-imbento tag description, no?
Kay for example kanang monotheism, di na mabasa sa Lord's Biblia the word monotheism, pero ang gipasabot ana nas Biblia ang pagtulunan nga usa lang ang Dios, di ba? Pero di ta kabasag pulong monotheism sa Lord's Biblia. Kana pong pagtuo nga usaray Dios sa tulo ka persona. Di tang kabasahan ng word nga Trinity. Pero ang gipasabot na sa Biblia mga sampula. Kay 60 segundos igsoon. Dayon kanang pulong God pod, no? Dili man na mabasa sa Hebrew o Greek, original nga mga gipangsulat sa mga kaybalugan ni si Brad Sumilay ani. Di ko kabasag pulong God sa Lord's Biblia kung muadto ka sa Greek o sa Hebrew. Pero in Englisson, amo na yung kag mutuo ka na God. Di ka mutuo God kay ang original Elohim, Theo sa Greek. Dili kay valid man ang translation. Okay, wala tayo oras. Salamat. Okay, daghang salamat sa pahayag sa ato ang igsoon karon mga maoy nag-apirma sa atong topic nga gipanag-usahan. Usbon nako ang atong topic nga gipanag-usahan, Identity of the True Church. Atong igsoon Silbert Dunduyan nagikan sa Catholic Faith Defender Roman Catholic Church. Kay mga igsoon, alang sa atong pagpadayon anhi dayon ta sa mga pangutana sa ato ang mga igsoon. Usbon nako ang pangutana to sulod lang sa usa ka minuto nga pangutana ug usab-usab ka minuto nga tubag. Ang ato ang pangutana pwede ta mo create ay hata pangutana pwede ta mo create og premise para mas masabta nato ang kuan kanang pamaagi sa line of questioning nato nga atong himuon. Kay mga igsoon, ano sa pagpadayon ay pangutana igsoon gikan sa Assembly of Bia atong igsoon Emmanuel Cabigon the first alang sa unan niyang pangutana. Tulo ka pangutana igsoon. Okay, salamat kayo igsoon no. Ang ako ang pangutana is giangkon Manila nga sila ang Truth Church. So doon na siya gitawag og distinction no. Kay ang Truth Church jud nga nahitabo kadto yung mga disipulo nga ni Ginoong Hesukristo o Yahshua HaMashiach siyang tinuod nga pangalan. So, paano nimo mahatag ang distinction nga kining imong gisulti maog yun ang True Church? Okay. Okay. Salamat kay Brad. Tinaw bang pangutana? Tinaw? Oo. Okay, palihog ang tubag. distinction tungod kay kining Roman Catholic Church kung tan-awon nimo sa record sa history, siya gyud ang nagsugod panahon gyud ni Kristo ug mga apostol. New Book of Knowledge gipatik na pagtuong Katoliko nga gipatik sa New Book of Knowledge. Daghan kayo Grolier Encyclopedia, International Encyclopedia, the Book of Acts, pagkadaghan kay reference galing ibalo ko nga di na dawaton sa mga supak kay lagi self-serving kay siguro daghang writer anak Katoliko. Pero bisan pag self-serving na wala man po na prove nga sayop na, no? Gawa siguro sa mga interpretation sa ubang religion. Pero muna nga ang distinction tungod kay nakita nga way laing grupo nga nagsugod panahon ni Kristo ug mga apostol, Catholic Church. Ug gani wala ako madala ang akong reference nga nag-quote sa Pasugo Magazine nga ni Angkon ana. Nga niingon ang Pasugo Magazine, we don't question the claim of the Catholic apologists or defenders that we don't question the claim of the Catholic faith defenders that the Catholic Church alone could trace its origin from the time of the apostles. Sa to pa sila aminado dili sila ka-trace. Okay, wala na Catholic oras. Church lang. Sige, salamat. Okay. Adto ta sa ikaduha nga pangutana igsoon. Yung distinction mo na sinasabi igsoon ay medyo malabo ng konti no. Kasi nung ang atong manluluwas na lansang didto sa cross, ang naglansang Romans. Okay. Og naapod ang Roman soldiers nga maoy captain nga mao gyud ang nagwitness. Dili pa siya believer ato. Okay, excuse me Mr. Questioner, palihog lang ko linyada sa imong pangutana, palihog na lang ko pangutana direkta. Mahitungod sa iyang topic nga giapirmahan kay unya na imong presentation. Ako lang sa gitagaan siya premise no. Okay. Para dito sa iyang sa affirm niya nga niingon siya nga tinuod. Papaano nahimong tinuod nga kadtong Roman soldiers nga maoy naglansang sa atong Ginoo, wala pa man to siya conversion. After conversion niya, nang human naman na namatay na gyud ang manluluwas. Okay. Klaro. Buingon kay tag Roman, atos ang sabton kinsa nang Roman gipasabot, no? Buingon lang kag Roman nga bisan paganig wala pa nagtukod og iglesia si ang atong Ginoong Hesukristo. Nanabay mga Romans.
Kanang Roman nga among gipasabot, Roman Catholic. Ang iglesia nga gitukod ni Kristo nga gibutangan og description nga Roman sa Council of Trent 1546, meaning ang simbahan Catholic Church. Muna akong tubag. Okay. At ito sa ikatulong nga pangutana. Okay, so medyo denial man, no? Sige na lang. Okay, ang ikatulo na kong pangutana, since na nalansang na ang atong manluwas after the resurrection, which is 70 AD, sa kapan ni come up ang Roman, dahil nakarating na din dito si Apostle Paul. Ang first conversion niya, as he declare nga, siya po sa ka-Romans, si Apostle Paul. So si Apostle Paul maoy nag-convert nga naa siya mga gisulat diha para sa Romans. So the book of Romans gi-declare gyud na niya tungod kay nakaadto siya sa Roma. So mao na siya ang pangutana diha, how is it nga natukod ang simbahan nga wala pa man makaabot ang apostle sa Roma? Okay. Ato lang klarohon yun ang paggamit og Roman sa Roman Catholic Church. Sa ako nang giingon kaganina nga ug mayong kag Roman i-connect sa o i-pasklaro sa og unsa nga Roman nga gipasabot kay sa wa pa gani magtukod lagi akong ikot pag-usab akong istorya kaganina wa pa gani magtukod si Kristo og iglesia nanay mga Roman. So ang Roman nga among gipasabot kadtong grupo nga gibutangan og description ana nga Roman atong Council of Trent 1546. Ang iglesia nga gitukod ra po ni Kristo. Kay katong gitawag og Catholic, mao man to ang gitawag ra po og Roman. Nya, unsa man tong gitawag og Catholic ni Obispo Ignacio, ang iglesia ra man po nga gitukod ni Kristo. Di ba? So, pag ingon nga Roman Catholic, pero akong iklaro ninyo ha, sa unang siglo wala pa hinganlig Roman yun, no? Ang mabasa sa Biblia mora na Church of Christ, Iglesia ng Diyos, Piniling Katawhan, ang uban gali gamito ng Christians, Iglesia sa Thessalonica, Iglesia sa Corinto, daghang description. Kay wala may conciliar description ng simbahan sa panahon sa mga apostol. Kay katong ilang Council of Jerusalem, lain may lang gisugutan dito, dili man description sa iglesia, no? Kanus man nakabaton og conciliar description, later council na, Council of Hippo 393 AD, Council of Carthage 397 AD. No, kana mga council niya. 10 seconds igsoon. Dayon ang pagtawag og Apostolic Council of Nicaea 325 AD. Ang pagtawag og Roman niadtong Council of Trent 1546. Okay, wala tayo oras. Okay, daghang salamat no sa inquiry sa ato ang igsoon gikan sa Assembly Ubia alang sa katinawan sa maong topic nga ato ang gipanag-usahan karon. Alang sa atong papadayon anhi din ta sa sulod nga mangutana gikan sa Iglesia ni Cristo ato ang igsoon Brother Juju Rolio Rata. Okay, igsoon tulo ka pangutana igsoon. Okay, daghang salamat moderator, no? Okay. Brother Silbert. Ako lang ning klarohon. Nadungog na ako ganina imong giingon nga ang Iglesia Katolika mao ni ang Iglesia ni Kristo. Kinsaman sa mga apostolis ni Kristo nag-ingon nga ang Iglesia Katolika mao ang Iglesia ni Kristo. Okay, klaro ang pangutana igsoon. Okay, palihog ko no kung gusto, pasensya. Okay, okay lang. 30 seconds Pangutana. left. Okay. Tahan lang tani ha. Ingon ka ganina matod nimo nga kanang Iglesia Katolika mauna siya ang Iglesia ni Kristo. Yes. Kinsa man sa mga apostoles ni Kristo nag-ingon, nagsulti, nagsulat nga kanang Iglesia Katolika mauna ang Iglesia ni Kristo. Salamat. Okay, tinaw. Tinaw pangutana igsoon, tinaw. Ang tubag mao ni. Okay. Sa pag-analyze sa history, matawag na siya og misnomer question. Why? Unang-una, walay pagtulunan ng Katoliko nga naay apostol nag-ingon ana. Di ba? Bisan gani sa Pasugo Magazine, kabaluman mo ana. Nga ang nagtawag og Catholic sa iglesyang gitukod ni Kristo si Obispo Ignacio. So misnomer na nga question, kay wa man katudlo ang Katoliko nga naay apostol naglitok ana. Di ba? Natawag man siya Katoliko ni Obispo Ignacio mo nang Katoliko na po siya. Pero bisag di na mabasa sa Biblia nga nay apostol nga nagtawag og Katoliko ana, logic will show us nga mao gyud. Kay ang gihinganan og Catholic, ang iglesia ra man pud nga gitukod ni Kristo. Di ba? Mao na nga misnomer ang question kung i-analyze ang history. Daghang salamat. Okay. Ato ta sa ikaduhang pangutana. Kaduhang pangutana. Matod nimo gidawat jud nimo ron nga wala katudlo ang Katoliko nga dunay apostoles.
nga nagtudlo ni ana. Sumala sa inyong libro nga gisulat ni Francis B. ani Enrique Dimon. Giingon man niya dito sa page 12 kung wala ko masayop. Ingon siya nga, ang Iglesia Katolika ay tinawag na apostolika sapagkat ang kanyang turo at aral ay turo ng mga apostol. Yes. So, matod nimo, walay apostol o wala katudlo ang Katoliko nga gitudlo na sa mga apostol. Asa may insakto gyud ani? Kinsay gasulti ninyong tinuod? Kining inyong pare o ikaw? Okay. Daghan kayo ang teaching sa Katoliko, litra por litra mabasa sa Biblia, para ng baptism, kung sa pana diha daghan kayo ng pagka-Diyos ni Kristo, kanang ang kaminyoon dili bulagon, dili usa. Daghan kayo. Pero ang uban wala gi klaro sa Biblia, kay ang Katoliko gatudlo nga dili tanan klaro sa Biblia, dili klaro tanan. Pero sa anang paghatag og authority ni Jesus Christ sa iyang iglesia og gahom sa pagpamasaylo og sala kanang bisan kinsang sala nga inyong pasiloon ginapasaylo ang dili nyo pasiloon ginapasaylo dili klaro sa Biblia nga naay mga membro didto nga niadtog ministro kay mga pasaylo wala. Pero tradisyon makita na nga mo na ilang response kay mo na giingon sa Biblia nga ang inyong pasiloon sa langit, ang dili pasiloon dili sa pasiloon. Giunsa man nila pag-actualize nga tumano na dili naman nasulat sa Biblia. Para sa atong gisulat ni Kristo sa yuta katong nagal ito'y babae nga sintensyahan o tag Okay, 10 seconds. sintensyahan o tag death penalty. Ay gisulat si Kristo sa yuta, di biyang basa sa Biblia kung sa ito'y gisulat dito. So mao na ang tubag. Okay. Adto ta sa ikatulo nga pangutana. Ikatulo, last question, brother. Okay. Okay. Dili nato ikalimod nga ang mga CFD mo ingon nga 33 AD gitukod ni Kristo ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Yes. Matod na sa mga CFD. Unsa may ebidensya ninyo? Nga gisulat ni adtong 33 AD hangtod sa last part sa first century nga Iglesia Katolika Apostolika Romana ang gitukod ni Kristo. Okay, kung karon god, siyempre matabang nagbayas. Kadtong sa first century pa nga gisulat. Okay, tina ang pangutana igsoon. Nga gitawag og Iglesia Katolika Apostolika Romana. Oo. Maura gihapon akong line of reasoning sa pagtubag atong una nimong question nga sa panahon sa mga apostol wala pa yun ang Roman Catholic Church kay sa pasugo galik hibalong pasugo ana nga na asimbol na First Vatican Council 1870. So unsaon nimo pagbasa riya sa Biblia na nga kay balong manggali mo ana nga na asimbol na niadtong 1870 lang. Pero logic will show us nga kadtong gitukod ni Kristo gihingan lag Catholic, gihingan lag Apostolic, gihingan lag Roman. Bisan pagdaghanon pisag pun an pagaliglain. Basta maura ang gihinganlan, maura gyud na. Di ba? Mao na ang tubag. Okay. Since wala naman tayo igong oras, no? Napagidin tayo pangutana tingali atong ison, pero malagi atong mga bahin-bahin ko ni atong oras, kay mabara ang atong oras. Ini mga igsuon nato, nagini sila mga pangutana. Okay, anhin na po ta sa sunod nga mangutana, gikan sa atong ison Congregation ng Biyawi, atong ison Elder Edgardo Sumilay, alang sa iyang tulo ka pangutana igsuon. Okay? Brad Silbert, may hapon. May hapon. Nipilit lagi ng live streaming tax. Sorry. Nipilit ang video. Okay. Wala, ako din nipilit. Sige, palihog na lang ko, kay gadagan atong oras. Sige. Giangkon mangyud ninyo, Brad, nga kanang inyong pundok nga gitawag ron og Roman Catholic Church mao ang gitukod sa nga matod nga iglesia nga matod pa ninyo Kristo. Now, sa Mateo 16:18 sa first century man na, physically kamo ba to? Kung danawon sa history, maugyod. Mo ba? Okay. Naan na ba ang Roman Catholic ron nga Excuse me, nag-exist? moderator's time. Ang palihog lang ko. Usaw na pangutana nimo igsuon. Katong sa unang pangutana nimo. I-refresh lang tong unang pangutana nimo, Okay. then palihog tubag. Ang akong question, kanang nag-exist ba physically? Okay. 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 Pagsugod, dili pa, yung tanaw nimo dili pa ingon ani karon kay lambo naman kayo. Hinahinay na siya pag kahitsura ba.
Sa panahon sa unang siglo, kung Biblia mo imong basahon, ang gitawag na siya og Iglesia ng Dios, sa po Church of Christ. O una, pag-abot sa Thessalonica, gitawag po Iglesia sa Thessalonica, Iglesia sa Corinto. Now, mga ikaduhang siglo, katong disipulo ni San Juan, si Bishop Ignatius, siya mo'y nakita sa history una may gamit anang word Catholic. Iya ka nang gigamit nga description sa pagtawag ni ining Iglesia ni Kristong tinuod. Munang miingon may Katoliko ang tinuod nga Iglesia ni Kristo, kay ang gitawag ni Obispo Ignacio Katoliko, ang Iglesia ni Kristo ra mabot. 15 seconds. Oh. Then pag-abot sa Council of Nicaea, 325 AD, kay butangan na pog description nga apostolic. Di man niya, ang gitawag og apostolic, ang gitawag ra pog Catholic nga Iglesia ni Kristo. Conclusion sa logic, kay ang gitawag og apostolic, ang Iglesia naman po ni Kristo, di usara dahil na. Okay, wala oras. Daghang salamat. Okay, ato ta sa ikaduhang pangutana. Iso. Ang punto nako ba, kadto bang sa first century Oo. nga di ba natukod naman ang maong iglesia? Physically, di gyud to kamo. Og Kamo bang niangkon karon? sige, muhatag lang kog Di example. gyud to kamo. Muhatag kog Sa analogy. panahon man to sa mga apostoles. Anong muingon ko kami, muhatag kog example, panlitan. Ako, sa bata pa ko, wala pa ni nagbuho-buho akong naong. Wala pa ni nagbuho-buho. Wala pa ko'y uban. Ang ingon sa akong mama ko no, sa gamay pa ko, puti ko, then guhapo ko no kay ko ba? Ambo to, guhapo ba po kay gihapon karon? Karon, salamat. Karon kay, na, lahi naman ko, di naman ko prehas gud sa una. Naputi din, wa pa'y buho ang naong. Dili ba ko pwede mo angkon nga tungod kay di na ko parehas gud sa una tanawon? Dili ba ko pwede mo angkon nga ako to? Kay purod lahi na niya kog dagway. Understanding the scripture in context, understanding the church through the record of history or scientifically. Scientifically, maklaro man gud nga kining grupo ha mao ra pud ni. Ang 10 gitawag seconds. ron og Roman Catholic Church, so mao 10 ra gyud. segundos. Mao ra ang tubag. Okay, ato ta sa ikatulong nga pangutana. Mr. Moderator, Okay. wato na lang ko sa ikatulong pangutana tungod kay wa niya mamit ang akong ikaduhang pangutana. Okay, I'm sorry. Karon, naghisgot man kaganiha og kanabitang bisan ang kamatayon ang iglesia nga gitukod sa Misaya dili matarog di malumpag. Yes. Asa dapit kaayo nga mga teksto nga nagpamatuod nga ang kanang iglesia nga imong gipasakupan nagmatuod nga mo'y tinuod kay dili malumpag. Okay, Mateo tinawag pangutana. 16:18 gistorya ni Kristo. Mateo 7:24-25 iyagapon ng gisgutan ligon pasabot nga dili maguba. Dayon usa may Wa na kay lain? Wa na kay lain? Daniel Teksto. 2:44. Okay, kanang Daniel 2:44 nasabtan nimo na. Siguro moingon ko nasabtan pero tingali og kung basihan Sa Daniel 2:44 Brad Silver. tiwasa sa ko. Ang maong iglesia, gingharian rabagina, wa magisip iglesia, gingharian, magalumpag sa tanang kanasuran. Unsang kanasuran ron gilumpag anang Romano Katoliko karon. Okay, Okay, katapusan na ng pangutana, katapusang tubag. Okay, kiwanta oras. Okay, ang katubanan ana kung basahon nimo sa Daniel nga ang ilang style sa mga writers sa Daniel militaristic kingdom ba. Pero ang realization ana sa New Testament is spiritual kingdom ba na. Wa may laing nagkatumanan ana katumang kang Jesus Christ pag ingon niya ni Pedro, si babaw nining bato tukoron ko ang akong iglesia. Bisan gani hanggang sa impierno dili makabuntog niini. Wa kana may katumanan. Ang realization ana is spiritual kingdom. Literal na. Yes. During sa millennium. Pero og nakita man gyud nga victorious gining simbahan na tanawa sa history ang Roman Catholic Church pila ka buk nagkunra ana. Nangahugno ang mga nikunra na para sa atong gobyerno ni Napoleon Bonaparte nga niingon siya nga I will destroy the Roman Catholic Church. Na destroy ba niya? Giingnan paglay sa obispo. 10 seconds. Ingon pag giingnan paglay sa obispo. Wa gali mi kagubaan ni ikaw pa. Kay ang mga pari kanang ilang mga dili maayong gibuhat pasama ra man giguba nilang iglesia. Pero bisan pa ni ana wa nila maguba. Ano man, kay gisaaran ni Kristo bisan hanggang haan sa impierno dili makaguba. Okay, wala tayo oras. Okay, daghang salamat no sa atong ison gikan sa congregation Uyawi, atong ison Elder Edgardo Sumilay alang siya dulo ka pangutana. Napabay mangutana diha? Wala na.
Okay, padayon ta sa ato anita sa atong igsuon. Romeo Morqueda alang siyang tulo ka pangutana. Palihog tawag igsuon. Brad Romeo Morqueda. Tanang Brad Sudriano, Siya na. nagsugo ba si Kristo na magong sa simbahan ninyo, ang dagan magong dipulto. Sugo ba si Kristo nga magbuhat mong dipulto? Okay, humana. Pwede na ko matubag? Pwede na ko matubag, Brad? Okay, sige. Nagsugo ba si... feedback? Okay. Nagsugo ba si Kristo nga magbuhat og dibulto? Litra por litra, wala. Pero wala po nag-ingon si Kristo nga bawal ang paghimog dibulto. Ang among gibasihan nga dili daotan ang paghimog dibulto, natay mga sampol ana sa Old Testament. Nga gani gihisgutan po na sa Book of Hebrews katong sampol katong sudlanan sa kasabutan nga nailarawan si Kiruben. I-quote na sa Book of Hebrews, ana. Oh. So kung ang question si Kristo litra por litra ba yun gasugo nga magbuhat og larawan, murag wa ko nadumduman. Ambot ako mga kauban na ba sila mabasa na basta ako wala. Oh. Pero bisag wala na, wala pun mag-ingon si Kristo nga gibawal na. 10 seconds igsuon. Ang gibawal lang kung bisan pag wala gilitok ni Kristo litra por litra, pero siguro ko nga ang paghimog ribulto nga himuong Dios bawal na. Okay, wala tayo oras. Quoting Exodo 20. Okay, ato to sa ikadawang pangutana ni Migzoon. Ikadawang pangutana. Ang kadun akong pangutana, kano sa gisulti ni Kristo nga kanimo Pedro pagatupuron ko ang akong iglesia, ibabaw ni Patot. Ani adtong unang siglo, first century, panahon sa mga apostol. Okay. Human ang tubag? Katulo. Katulo iso. Pangutana ko, ang ngalan ni Hesus Kristo, di ba English name man na siya? Si Kristo na tao man Hudiyo. Ang pinulungan sa Hudiyo, Hebrew. Yes. O sa may name yun ni Kristo sa Hebrew? Kung wa ko masayop, wa ko malimot, Yeshua Messiah. Okay. Okay, humana yung tubag iso. Okay, very good, very good. Thank you. Okay, daghang salamat no sa partisipasyon sa ato ang igsuon. Antonio Morqueda sa iyang pagtawag no. Salamat kayo sa imong higayon igsuon. Salamat kayo sa pag-follow gyud sa ato ang porma sa pamahagi sa ato ang pagpangutana nga diin tinaog klaro ang imong pangutana. Diin maka-diretso gyud ta, direct to the point ang mga pangutana maisuon para wala gyud kuana pag sabit-sabit o pag agi-agi sa unsang klase sa kuan kanang topic. Daghang salamat ug karon maisul alas atong pagpadaan kay since wala may mangutana. Padali siya sa Iglesia ni Cristo atong ison brother Juju Rolio Rata. Pasensya na maison mag kuan. Okay. Okay. Sa segundo 6 minutos igsoon. Okay, mayong trohon ko mayong hapon no. Labi na gyud sa mga suki nga galanog-lanog nining atong pinangga kayo nga istasyon DXDR no. Sa atong mga higala diri. Disclaimer lang ta no. Dili ta mo'y tagapagsalita sa Iglesia ni Cristo nya. Mga amigo ra mangudato po ni kauban sa una muning inamigo ra po ni ato Matod sa atong higala ganina, nangutan na ta itong higalang CFD. Atog yung gamito ng terminong higala kay di man nato ni sila kontra. Matod niya wala gid ya moy gitudlo ang simbahang Katoliko. Yang ko niya nga wala katudlo ang simbahang Katoliko. Nga dunay apostol naghisgot anang Iglesia Katolika Apostolika Romana mo na siyang Iglesia ni Cristo. So meaning masabta na to nga ilaara ng claim. Unya kay ang mga Seventh-day Adventist kay mo claim man pod. Pasensya na sa mga Seventh-day Adventist ha. Muingon man pod sila ang Iglesia ni Cristo. Ang mga born again. So isig klimay lang ta kung mao galing. Mo ganing naatay basihan Biblia. Unya unsa may giingon sa ilang libro. Kadtong gihisgutan nato ganina no pasensya na nga dili dayto page 13 bata akong nalitok.
sa page 84. Klaro kay giingon ha. Ingon sila diri sa libro ni Enrique Dimon, no? Siya ang inyong pakinggan. Page 84. Giingon diri ang Iglesia Katolika ay apostolika dahil sa mga aral at turo niya. Ang aral at turo niya ay aral at turo ng mga apostol. Klaro kay na. Gitawag daw silang apostolika kay ang ila kunong doktrina, aral at turo ay turo at aral ng mga apostol. Mutong nangutaan ako ganina. Nga, kinsa man sa mga apostol nag-ingon nga ang Iglesia ni Kristo muuna siya ang Iglesia Katolika. So, kamo na maantigo mo sabot sa iyang tubag. Di ba klaro, mihatag siya example ganina, no? Kay kana kunong Iglesia ni Kristo, pwede ko na natawag Iglesia Katolika o dugangan pa. Ingon siya. Pero pangutana nga nung wala man nadugangi sa mga apostoles. Nga nung kamo-kamo ramay gadugang. O so, sa bagay, sakto man pod, doon na pod siya ug sila pa logic ba. Kay bitaw si Satanas, anghel man kaniadto. Unsa man ay sinugdanan ni Satanas? Di ba? Anghel pod siya sa Dios kaniadto, kirubin. Kano sa man siya nahimong Satanas? O, sa dihang gusto na niyang supakon ang kabubuton sa Dios. Si Judas, unsa man ay si Judas kaniadto? Di ba si Judas apostolis ni Kristo? Nahimong Judas? Mobiya nang miingon si naa sa Biblia, buhat 20 o 30, gikan mismo sa inyong pundok. Munang kanang ilang claim bitaw nga kami connected mi sa mga apostolis. Kay ang among panahon gikan pa sa mga apostolis hangtod karon way iglesia nga makakonek. Kami gay tinuod. Pangutana, ang mga bakakong magwawali ba? Connected ba sa mga apostol? Yes, naa sa Biblia. 20, 30, gikan mismo sa inyong pundok. Oh, bulag ba rin ang pundok, nga gikan man sa ilang pundok, kaniadto gipamulong. Dunay mga taong magsulti og binalitad, magsultig bakak. Unya, kung basahon nimo na sa Tesalonika, kining maong gahom, oh, katong anak sa paglabag, unsay termino dias Bibliana, laing bersyon, naglihok na siya kaniadto pa. O anak sa pagkamasupilo, naglihok na kaniadto pa. So connected gihapon. Og hangtod karon. Kano sa man na sila mawala? Mingon sila nga adili. Ang kuan successful kayo gipanalanginan. O hinumduman nato nga ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa yawa. Gani ang gidaya ni Satanas sa Apokalipsis. Tibuok kalibutan. Mo ba nang gihulagway ni Kristo sa iya ang gipamulong des Biblia? 2 minutos, Igsoon. Ingon siya nga, agi kamo sa pultahan nga sigpit. Kay daghan ang nagaagi ngadto sa dalan nga lapad paingon sa kalagdagan. Daghan kay na diha. Ang muna ang maluwas, jutay ra. Ang maluwas. So pasensya na ha. Daghang kayong salamat sa atong mga kahigalaan nga naminaw. Okay? Okay, daghang salamat po sa pahayag sa ato ang igsoon gikan sa Iglesia ni Cristo. Atong igsoon Brad Ajuju Rolio Rata sa maong pahayag mahitungod sa atong topic nga ato ang gipanagusahan karong hapuna. Alang sa atong pagpason, alang sa ato ang pagpadayon anhidenta sa atong igsoon gikan sa Aruban Catholic Church, Catholic Faith Defender, atong igsoon Brad Ilmo Ulario Halandoni. Palihog lang tawag, Brad. Ako may pahayag mo igsoon. Kumpaya itong akong Brad Gilbert, may hapon niya, Brad Banal, Brad Jiri, may hapon. Basta na niya, no? Pagkikso na lang ko, may hapon sa mga wali this year. Ilang man ko sila nga, mga kauban niya, mga layang reliyon nga, Biblia, yun. Sabi ni mo, Isoon, yung kang Biblia, hindi mong lesa mo tanan na kamatungunan na niya. Kaya naman, sa 1 Timothy 3:15, the Church of the Living God, which is the pillar and foundation of truth. So, nasa simbahan na kamatukan.
Kaya sila, mingon sila nga Biblia. Ano ba? Kung may baturan sa simbahan, wala magtaling sa Biblia. Kaya mingon ko nga, ang simbahan kita may baturan. Tingo si Kristo. Kulusan unos ito. Siya ang unos sa Iglesia o nga mao yang lawas. So si Kristo ang ulos sa Iglesia. Ang Iglesia yung lawas. Ngayon kung mga kabaturan, kay si Kristo mismo gingon. Sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. So karo kayo, siya ang kamaturan. Dahil siya yung ulos sa Iglesia. Ang Iglesia yung lawas. Lala mo bulas yung lawas sa ulo. Bali mga brother. Pag mata mo mga brother, ayaw pagsalay ng Biblia. Kaya kung walay katuloy ko may Biblia, ang Biblia po, wala pa sa unang panahon. 400 pa hindi na naman. So, ang may kung musultigit sa matuoran, dili kita may mas Biblia. Ang simbahan yan, kaya yung kumpi ang simbahan. Matyo isa 18, kita gaan yung authority ni Kristo. Muna nga may yung Biblia, tumunod yun. Tayo, wrong yun na. Very wrong yun. Kaya the truth is the foundation of pillar of truth. Kumaturan. 1 Timothy 3:15. Kaya si Kristo mingon, I am the way, the truth, and the life. Siya kamaturan. Nasa Kulosas 1:18. Siya ang ulo sa Iglesia, ang Iglesia ang lawas. Di ba pwede mo lang mo ulog lawas? So lagi sa Iglesia na simbang Katoliko ang kamaturan, nila sa Biblia. Mula mga salahat mo kay Biblia may yung talakon, paminaw mo sa Katoliko. Kaya rin tuduan mo kamaturan, kaya nalalip ang istorya. Siya ang ulo, ang Katoliko may lawas. Diba? Huwag mo yung po mag-purport, encyclopedia, Miriam Webster Encyclopedia, The Apostles of Jesus Christ in the First Century. International Encyclopedia, Volume 20. Catholic Church, Jesus Christ is founder. The World Almanac, Roman Catholic, founded by Jesus. Yan, bisahan na, bisahan na ko rin, bisahan na yun. Wala, ako may isoon, pero ako ha, ba't ito ko nga, dilikta ko niyo. 60 segundos ang soon. Ipinalote mo nga, ang simbahan yun, may kamaturan. Ang Biblia, abag-abag na siya, ang musulti sa maturan simbahan, yan naman. The truth of the living God is the pillar and foundation of truth. Naka-truth, klaro kayo, 1 Timothy 3:15. Si Kristo na yun, I am the way, the truth, and the life. Sa kamaturan. Kung sa 1:18, siya ang ulo sa Iglesia, siya ang lawas. Tasa mo na, mula po ng ulong lawas. So, sa simbahan, mo kamaturan. Kung hindi mo may kamaturan si man kayo, wala na oras? Dasalig mo sa Biblia. Dahil salamat, may isoon, may hapon. Okay, daghang salamat sa partisipasyon sa atong isuon nga usa ka apologist, atong isuon Ilmo Ulario Halandone alang sa atong pagpadayon anhita sa atong padayon ta sa sunod nga mo pahayag atong isuon gikan sa Roman Catholic Church kadid mo ay atong nahimong afirmatibo karon atong isuon Silbert Dondoyano. Isuon? Sorry, summary na ni. Summary na siya. Okay. Sa Juan 21:25, basahan ko sa King James Version. Get this. Sa King James Version. Unhola na International Version. New International Version. Jesus did many other things as well. If every one of them were written down, I suppose that even the whole world would not have room for the books that would be written. Sa King James Version, katong wala na kuno masulat, yung should be written. Kinahanglan untang sulaton. Ano nga kung isyang gikutlo tungod kay mo ni usa sa atong gihimong basihan nga dili tanan kinahanglan basahon tanan litra por litra sa Biblia. Ya timan-an nato nga ang giingon ni Kristo nga tuhuan tanan nga ilang gitudlo. Unya na may wala na masuwat. Katong ako galing gihimong example kaganina, katong ganing gisuwat ni Kristo sa yuta, katong doon na siya panuwat nga katong ila na untang batuon tong babaeng mananapaw. Oh. Kay balaod sa mga Hudiyo kung mananapaw ka, death sentence magyud ka, batuon ka hangtod mamatay.
Ya si Kristo wa siya mo sugot nga tumanon to ilang balaod kay ang gidala ni Kristo gugma man. Ya, meaning dili ba malipay siya sa kamatayon sa usa ka makasasala. Ang iyang gusto nga sa dili pa unta mamatay ang tao mabag-o. Muna nga nisupak siya og death penalty na itong higayuna kay patyo naman unta siya. Unya naghimo siya og kanang argumento nga dili gyud makauna-huna ang mga Hudiyo nga gusto mo patay atong babae, makauna-huna sila nga makonsensya sila ba? Oh? Kay kung wala pa mangitag paagi si Kristo nga doon na siya isulti aron maulaw tong mga tawhana, siguro yung patay tong bayhana. Munang niingon siya, doon na pa to siya galigi suwat sa ubo sa yuta. Yung gipanulat niya, di na bagid mabasa sa Biblia kung siya gisulat ni Kristo dito. Di mabasa. Pero tinuod to kay Kristo kay gisulat. Dayon ayha din siya niingon, kinsa tong walay sala diha ninyo, moy muuna og bato niya ng babayhana kay mo maka na ibalaod ninyo. Death sentence maka nang mananapaw. Kinsa tong walay sala ninyo, moy muuna og bato aron mamatay ka ng babayhana. Pangutana, naabay ni punit og bato? Aron mo buno? Wala kay siguro sa kanang mga nagtuon aning Biblia, ang mga speculation o sa speculation, siguro ang gipanulat ni Kristo dito sa ubo, sa yuta, mga klase-klaseng sala sa mga tao. Mga Hudiyo. Motong na konsensya sila, halam, ora ba nagsala na ko? Ngayon mas Kristo gud nga kinsa tong walay sala diha ninyo may mauna og bato anang babayhana. Di ba? So mao na nganong ako nang gi-appeal diri sa atong kining summary tungod kay nagaywa na masuwat sa Biblia. Nga tinuod gihapon nga mo speculate na lang ta. Kay mga theologian mo speculate naman lang na siguro klase-klaseng sala to sa mga tao gipanulat ni Kristo dito. Pero wa masuwat sa Biblia. Wa magyud napati sa Biblia. Muna nga valid din ang speculation, labi nagtinuod pod. Unya ikaduhang punto sa 2 Tesalonica 2:15 ingon si San Pablo, barog kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gikatudlo kaninyo, pinaagig wali nga gipaagi sa baba o sulat. Tanawa, di ba kung ato ning sabton, sayop yun ang gitudlo sa mga protestante nga sula eskriptura. Kanabang only the word of God nga mingbot pasabot nga kanarang nasulat, what is written, sula eskriptura. Kay mo kontradik na sa gipahayag ni Paul. Kay dili man tanan nasulat, na may gibinaba na lang, kay wala na masulat. Gani katong gisgutan na mo kaganina nga naabay apostol nga gatawag og Catholic o Roman Catholic sa iglesyang gitukod ni Kristo. Ako naman itong gipahayag gud nga sa record gud sa history, ang known o nailagyod nga tao nga klaro kaayong gagamit anang word nga Catholic, si Obispo Ignacio, ang disipulo ni Apostol Juan. Nakita na sa iyang sulat sa mga taga-Smyrnians. Pero sa kining pagduki-duki gyud pag-analyze sa situation, adili gali gyud ta ka objectively say kana makasigurado gyud ba nga si Obispo Ignacio gyud may gauna na kay wa man pud siya mag-ingon sa iyang sulat nga siya mo'y nagunaan ng kulunga. Sa ato pa posible nga nakadungog na siya ana na gasulti niya wa lang masulat pud ato mga tawhana. So usa sa espekulasyon nga posibleng matinuod, posible pong dili nga tungod kay ang iyang teacher si San Juan man. Disipulo man siya ni San Juan. Siguro na nalitok na ni San Juan niya. Walang masulat ni San Juan. Posible na. Kinag-ingon naman siya nga dili tanan nasulat. Nga gibinaba na lang. Siguro nasulti na ni Juan niya nga gibinaba na lang wala niya gisulat. Usa na, di ba? Convincing po na ang argument. Kay kung mayon po kag wala gina nasulti ni San Juan, giunsa nimo pagsiguro na dito ka. Di ba? Tingali, o kung inabugaduhon ba nga pagbalansi ba, both speculation.
Kung moingon mi nga tingali nalitok na ni San Juan, wa lang niya masuwat. Dito na nasuwat ni sa iyang disipulo nga si Ignacio. Oh, speculation lang na. Oh. Ug moingon po ka nga wala. Speculation gihapon kay tuaday ka dito. Yun sa nimo pagsiguro nga wala gyud na litukan ni San Juan. Nga wala man ka dito. So tabla, nay gitawag og tabla ta diha. Tabla ta diha. Pero mas strong gyud ang argument nga tradisyon. Kay ngano? Kadtong mga tao sa una nga nakahibalo kay nakakita gyud, di ba? Oo. Kato makaasoy man to sila through tradisyon. Unya kay kining Katoliko mao man ning punduka nga nagsukad gyud panahon sa mga apostol. So siya mo'y nakahibalo, logic will tell us nga ang Katoliko mo'y nakahibalo sa wa na masulat sa Biblia nga tinuod gihapon. Di ba? So kana ba logic? So muna nga kung sula eskriptura ta, bukis kay ta na ma-INC gyud na, ma-incomplete Christianity gyud ta. Kay naa pa may uban nga wa na masulat nga part gihapon sa tradisyon sa mga apostol. Pres lagi anang kumpisal. Di biya na klaro sa Biblia litra por litra nga nangumpisal og mga ministro ng kanang mga apostol litra por litra nga nangumpisal sila sa mga apostol. Pero naay basis nganong himuon na sa mga sakop. Agi anang Juan 20, 19-23 nga ang mga ministro sa Dios gitagaag authority sa pagpamasaylo og sala. Klaro kay na. Bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, ginapasaylo kini. Ang dili ninyo pasayloon, dili usab pasayloon. Nya unsaon man na pag-react sa mga sakop nga makadungog ana? Ay mo adto tas mga apostol mangumpisa dita kay gitagaan ra ba sila gahom sa pagpamasaylo og sala. Unya nakita na sa tradisyon og napasapasa na 2nd century, 3rd century, 4th century hangtod sa atong panahon karon mo nang naay sacrament of confession ang simbahang Katoliko. So mao na napay time. Napa Okay, 2 minutos. Then katong issue ka ganina nga wala may mabasa sa Biblia nga gitawag sa mga apostol o Roman Catholic Church ang gitukod ni Kristo. Ang tubag mao nga kay ngano gitudlo puday na sa Katoliko nga mabasa na, no? Actually wala na gitudlo sa simbahang Katoliko kay ang pagtawag og Roman Catholic Church sa simbahan nga gitukod ni Kristo uwahin naman adto mang First Vatican Council 1870. Ibutangan siya description pagpahibalo nga kining simbahan na Catholic yun, Apostolic yun kay nagsukad sa mga apostol. Roman tungod kay ang sentro na sa Roma. Mao na og biblical po ng pagbutang og description. Nasa Jeremias 31:21. Nag-ingon si Jeremias, butangig mga description o mga ilhanan ang dalan. Kinsa man ang dalan sa atong pagtuo si Jesus Christ. Unya ang iyang iglesia, iyang lawas matud pa ni Pablo. So butangan daig description ng iyang lawas but pasabot ang iglesia. O gituman na sa mga obispo. Kay naman na sa Biblia, mo nang gibutangan og Catholic, Apostolic, Roman. Oh. So biblical na unya naay authority ang mga apostol ana nga napanunod pod sa mga obispo. Pinagi sa apostolic succession kay tingali mo ingon ang uban mga apostol ra may gitagaag authority ni Jesus Christ o may labot na inyong mga obispo. Kung walay successor ang mga apostol, mahimong sakto ka. Pero naa sa buhat 1:20 ang katungdanan kuno kung mabakante dunay mupuli. Sa ato pa kung mabakante ang katungdanan sa mga apostol, naa sila'y successor. Kung atong basahon ng buhat 1:20 ang laing term nga gigamit anang katungdanan sa mga apostol sa King James Version, bishopric, karaan sa English, bishopric, na kung imubo na to, bishop. So, sa history, ang successor sa mga apostol gitawag og bishop, mga bishop. Then sila na'y nagbutang og description. Sa pangutana nga, asa man sila gikan og authority, gikan sa mga apostol. 60 segundos igsoon. Kay ang authority sa mga apostol, mapasa man silang mga sumusunod. Pareha sa authority sa presidente, kinsay presidente nga maguna, ug ang magsunod, mapasa po sa iyang successor ang iyang
authority. Niya kay mga obispo man ang nakadawat o na inisaksid sa authority sa mga apostol mo nang mutuutas sa mga obispo. Ug ang mga obispo nag-ingon ni atong First Vatican Council mao ni atong conciliar description of the church. One holy, Catholic, Apostolic Roman Church. Mutuota kay mo may giingon sa Biblia nga ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mateo Okay. 18:18. Daghang salamat. Okay, daghang salamat sa summary rebuttal sa atong ison nga maoy nag-apirma karon sa ato ang proposisyon nga o tema nga atong ipinag-usahan, the identity of the true church, atong ison gikan sa Roman Catholic Church, Catholic Faith Defender Silbert Dondoyano. Okay, daghang salamat mga igsuono sa mga nagpamati sa ginahangtod karon sa mga naabot sa ato ang programa sangka sa kamatuoran. Karon mga ison anhiyo nata sa ato mga ison nga naka-view sa ato ang programa sa atong ison Ilmo Ulal Rio Halandoni. Daghang salamat igsuon. Ug usab diha sa ato ang ison happy birthday Mama Mary sa ato ang ison Ilmo Ulal Rio Halandoni. Okay. Ug usab sa ato ang ison Irapata 136 kay hugma sa Dios ang kalibutan. Ngatong diha anak gatan niya ang mabugtong anak aron tanang mosalikan niya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Dahil laygon ang Dios nga diha sa iyang kaugalingong bag-ungalan Santo Papa Paulino ug sa mura agapay. Ug karon mga igsoon sisuwa naman ta igong oras daghang kay salamat sa pagpamati pagpaminaw. Sa ngalan lang sa atong radio manager di Sir Edgar Dagumo ug sa atong technician nga na sa Pikas Lawak atong igsoon diha ni Sir Expedito Takis Ilumba kini yung ubos nga igsoon Jerry Mugawa rod siya ang pulong sa Dios 7:21 sa basahon ni Apostol San Mateo. Dili ang tanan magaing kanako Ginoo makasulod sa harian sa langit kun dili katulaman nagatuman sa kabubuton sa kumahan nga naa sa langit maayong hapon ug dalaygon ang atong Dios. Tatak RMN.